Naay panahon nga kuhaon sa Ginoo ang isa ka tawo sa imong kinabuhi para sa imong ikaayo. Nakita sa Ginoo nga ginaguba ang imong kinabuhi sa tawo nga imong gipili, busa ang best option niya mao ang kuhaon siya, ipalaya siya gikan sa imong kinabuhi. Ipatong gani ang asin ibabaw sa puthaw. Dili mo paspas magkataya ang puthaw tungod sa asin. Daghang mga tawo nga tayaon nagkaayo og nawong magul-anon tungod kay nakapili silang paris nga parat og kinaiya. Kinahanglang dili bulagon sa tawo ang gihiusa sa Dios. Apan kung ang isa ka pares naghilabihan na kadaotan, ang Dios mismo ang mokuha na kaniya gikan sa iyahang asawa. Naay sayi nga nagaingon, buti nang wala kaysa mali. Di ba, insakto? Unsaon man lang naa siya, nga sayop man siya sa imong kinabuhi tungod kay gahatag ra man siya og sakit sa ulo sa imong kinabuhi, dili kalipay diha sa Ginoo. Nakaremember ako og usa ka bana gikuha gid saya gikan sa iyang buutan nga asawa kay saya buang-buang man nga bana. Adunay usa ka buutan og Diosnon nga asawa nga ang pangalan si Abigail. Apan siya adunay daotan o buang-buang nga bana ang pangalan si Nabal. Ang meaning sa ngalan nga Nabal is buang. Si Nabal adunay daghan kaay nga mga hayop. Ug si David nagbantay ni ani og iyang mga sundalo. Karon gigutom pag-ay si David ug iyang mga sundalo, nangayo sig pagkaon kang Nabal. Apan si Nabal dili mohatag og pagkaon kanila. Si David nasuko pag-ayo o gusto niya atakihon si Nabal. Apan ang butan nga asawa nga si Abigail gusto nga protektaan ang iyang bana. Busa nagdali-dali siya himo og pagkaon ug iya kining gidala ngadto kang David ug sa iyang mga sundalo. Karon, ingon ang pulong sa Ginoo. Unya sa paghiuli ni Abigail, nakaplagan niya si Nabal nga nagbangkitig dako nga buhaton lamang sa usa ka hari. Nagmalipayon siya pag-ayo ug labihang hubuga og tungod niini. Nagpakahilom lamang si Abigail hangtod sa pagkasunod adlaw. Wala pa kanan ni Nabal si David, apan gipakaon niya ang mga tawo nga wala man gabantay sa iyaha nga mga hayop. Sa pagkabuntag, sa gihuwasan na sa kahubog si Nabal, gisultian siya ni Abigail sa tanan. Ug giatake siya sa kasing-kasing ug mitikig. Gisultian siya ni Abigail nga nanghatag siya pagkaon kang David. Pagkadungog ni Nabal, giatake siya sa kasing-kasing ug mitikig. Unya napulo kaadlaw sukad ni adtong higayuna, gikastigo sa Ginoo si Nabal ug namatay si Nabal. Gikuha sa Ginoo si Nabal. Nidayeg si David sa Ginoo ug iyang gipangasawa si Abigail. Karon sa sitwasyon ni Abigail, gikuha ang bitter man ug gipulihan kinig better man. Og nagmalipayo na more si Abigail tungod kay ang nakapili sa iya mao ang Dios noon mahinadlokon sa Ginoo nga lalaki nga mao si David. Mga bana nga laogan, mga bana nga mga daotan, pagbantay baya kamo, basin kastiguon kamo sa Ginoo ug mutikig kamo. Napoy panahon mga igsoon nga kuhaon sa Ginoo ang isa ka tawo sa imong kinabuhi kay wrong ang inyong relationship. Sama sa usa ka babae nga akong naila. Kini nga babae minyo siya, apan ang lalaki nibiya kaniya. Nangitag laing nga babae. So ang gibuhat niya, nangita po siya lain, apan ang napilian niya, babae man pod sama niya. Nagpuyo sila sulod sa tulo ka dekada. Nya kini nga babae, Kristohanon siya pero nakig-live-in siya sa usa ka babae nga dili tumutuo sa Ginoo. Sulod ni adtong mga panahon sa tulo ka dekada, maulo siya nga mag-ampo sa Ginoo, maulo siya magbasag Bible kay siya nagkinabuhi diha sa pagpakasala. Apan naagi time nga gusto siya makigistorya sa Ginoo. Naingon na lang siya, Ginoo, kaluyin taon ako kay dili ako maayo nga babaye. Kay bisan unsaon niya mga igsuon dili na niya makuha ang problema niya sa iyang relationship, murag nigamot na ang problem sa iyang relationship. Kay 30 na gud sila katuig nga nag-uban. Nangayo siya kaluoy sa Ginoo, naghilak siya, Ginoo tagay ako og grasya ug kaluoy. Ug kabalo mo unsay tubag sa Ginoo? Gikuha sa Ginoo ang kinabuhi niadtong ka-live-in partner niya nga dili tumutuo sa Ginoo. Kuol kaayo siya kay iya katong gihigugma. Apan wala na laing solusyon ang Ginoo, gawas nga kuhaon kadto sa iyahang kinabuhi. Ug kabalo mo sa ang resulta, karon mainito na siya nga nangalagad sa Ginoo. Wala na ang babag sa iyahang nga dalan sa pagduol sa Ginoo. Makaampo na siya wholeheartedly kay wala na siya nagkinabuhi diha sa sala uban ato nga babayi. Mainito na siyang magbasag Bible, magampo sa Ginoo ug maghatag pa siya sa mga kabus. Ang mga kabus na lipay tungod niya. Unya nipalit siya og yuta kauban sa mga tawo nga mga kabus usab, nipalit siya og mga materialis ug napatukod siya og simbahan sa iyahang lugar.
Nahimo siyang panalangin sa mga tao ug sa mga kabataan di adtong lugar ug gihigugma siya pag-ayo kay manggihatagon man kaayo siya. Ingon niya wala siya mag-expect nga mahitabo to sa iyahang kinabuhi nga siya mahimong mobalik sa pagkamainang puon, mabalik sa pagkamagbabasag Bible, mahimo nga makatukod og simbahan, church building ug makagather og mga bata ug mga people sa ilahang nga lugar. Apan nahitabo kadto mga igsoon kay maluluy-on ang Ginoo kaniya. Nagampo siya, Lord, tagayin taon ako kaluoy. Tagayin taon ako grasya. Ug gihatag kana sa Ginoo. Unsa pamaagi? Unang-una gikuha ang babag. Gikuha ang iyang ka-live-in partner. Nag-uol siya pero nibalik ang iyahang kainiton sa pagpangalagad sa Ginoo. Mga igsoon kita mga wrong nga relationships. Kung mangayo kitag tabang sa Ginoo nga maluwas kita gikan ni ani, ang Ginoo motabang kanato, maluoy siya og kuhaon ka ng tawhana gikan sa atong kinabuhi. Kuhaon ka ng bayhana gikan sa atong kinabuhi. Aron kita makapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo nga mainiton gayud. Ikaw nga nag-antos karon sa imong wrong relationship, ayaw kawala og paglaom. Unang-una mga igsoon pag-ampo nga bag-uhon siya sa Ginoo. Kung dili siya mabago, isalig na lang sa Ginoo sa mahitabo sa iya sa future. Pero ayaw pod iampo nga tungluhon siya sa Ginoo. Isalig lang sa Ginoo ang iyang kinabuhi. Ang Ginoo nay bahala kaniya. Kamahanan ang Ginoo, makabuhat siya sa mga butang nga dili mo pa mahibaluan. So, kamo mga igsoon nga mga single pa. Pamili kayo og insakto. Aron dili ka masakitan sa future. Dili ka masayop og pagpili og masakitan nga ingana da imong pares. Ikaduha, kung ikaw nakapili na og dautan nga pares, pag-ampo sa Ginoo nga bag-ohon siya. Kung dili gid siya magbago, isalig siya sa Ginoo, ang Ginoo ang bahala kaniya. Ikaw kaloy-an ka sa Ginoo, tagaan ka niya og maayo nga ugma.